Dag coins, Lola Pons. Kendra, nahurot noon ako Lola Pons. Ako naman hinoong gikuan. Kadaog na po si Bay Anita Golden Throne, no? Tita Nini, pangutanas Tita Nini, basig na Asia. Sinahan? Tita Nini, basig na Asia. Bye, manihapon tayo, bye. Sige, sige. Naiwas sa panihapon na ano. Manihapon tayo sa'yo. Oy, nag-alarm na ko. Nag-alarm na ko kuan. inan. Everyday, alas 3:15. Oh. Ano, alas 3:15. Ting-ilis pa dyan na ko ni Sige lang, itambay lang. Bye, kumusta man mga bay? Manihapon ta, bye. Pila ka oras di ay ang premiere inahan? Uy, di ba na oras, minuto, raman na, mabuo mo kayo. 15 minutes, 15 minutes. 15 minutes na di ay? Huwag ay kabot 15 na. Naay 8 ra, naay 10. Oh, Dugay ito kagabi inahan. Lucinda Pira, sold out na bay. Ito kagabi dugay kayo. kabay that's kay maabot man tog 30 minutes. Shout out ni mo bayan, Gabiola. Sorry kay wala na, sold out na. Kuan ka nang usa pa ako ang nasindan sa guri kay nakatupan ko atong Sabado nya karon ni balik na pud ko. Di ante. Nakat-off na pud kay alas 4 ra man sila kutob. Abi ko alas 5. Naa pa. Napay mo abutay ika-Abril siguro, ka Mayo. Sige lang kay mo inform ra ko. Mama alam niya punta. Nakuwangan ko sa imong bangos, Mama Irene. Napayat kong bangos. Ako pong giasin. Ako ning giasin bay. Lami kay bay asin ra akong gitimpla. Nahagbong na siyang yang. Manihapon ta ninyo, dugay-dugay pa. No gyud. Sige lang basta na pabuton. Pero gamay ra man to oy. Tulo ra to kabak. Sa kabak mag uno may sudi si utso ra to kabuok. Naaman diri ba na naman gud ni tag-iya. Saging. Apoy ginamos diri ay. Wala tag-iya ba? Ko kalimot sa mga atong nagkuhan ba kay madugay kalimot. Agay magpalaway gyud ko sa saging. Mga mga unta ninyo bay. Ginamos diri ay. Oh. Ginamos. Asa ka sa Bisaya ba? Di ako Sibo. Mura pong corona. Ayan po kainan, mura pong corona. Dali Lola Pons, ari sa Facebook Lola Pons. Kay na ay love ang mulantaw. Gani oh. Bye, sir Sa na. Facebook o sa YouTube? Nga unta bay. Unya pa man tong sa YouTube, Facebook o sa YouTube? Unya pa man tong sa Facebook as 8. 15. YouTube ang to. Unya ra lagi to, alas 8:15. Gani sa Facebook man giingon. Nag-live ko sa Facebook. Malbok-bok. Amina Muhammad, pwede ba magdagsaging? Di ba taharangon? Naamay baligya diya si Kuan. May baligya diya sa Salmiya. May baligya diya sa Salmiya, murag 1,750 ang usa ka kilo. Ja aron, hello bye. Naon ka? Bay, nauli na di ka Cebu. Yes, bay, Pablita. Di ana, nag-lockdown akong saging Cebu. Nauli na Cebu, bay. Sige, gutom ko bay. Gikan mi ng kuan lakaw lagi, bay. Magpadala ko sa inyohang order. Nakat-open man, bay. Kaon ni kapkap.
Duha gid ni akong kaon ay Ano na ganay. yung saging sa ulo ah? Bangos ug kanon nya. Dapat saging mo ginamos. Basta ka comment. Kung sumali ay. Ilagay ta ka comment ba? Nanon di ma'am? Oh. Hmm. Uy, nag-eco na ka ba, JT? Iop mong mic dyan. Daghan, nasa amo. Ay, amat. Baby sila, ali na. Pwede pa kaaning ginamos? Itras pwede pa ta mo. Kaon sa tabal. Ginagmay lang. Hindi, unsya ganito nga apps. Kato imong group. Gani. Mawala magud to akong sipi. Aw, pupo bay. Pero kung gusto mo legit yun imuhang pagpupo, maagi ka sa kuha. May ka kay saling mag-agi. Ini kang ginamo salad anas bahilig. Salamat kay bay. Di ay saging bay. Pagkuha lang hinog-hinog na ng uban oh. Hinog ng uban. Shout out Angie iyo, mga unta ninyo. Unsa? Saan yung si kagalor ni Kuan? Kahinumdum. Na mawala na putaan ni ron. Wala ni mo comment ba eh. Turuha daw to baby. Hindi, kanus amang kay balik ko eh. Wala dyan tika nakita siya kuwet ba. Muna ninyo kaya nakos ko eh. Kanus ka mauling Pilipinas. Dugay pa bay oy. Mabutar sa ko bay. Mabutar sa ko para ma-active akong kuan. Pagkabutante. Pa-enroll sana ako kung mga anak bay. Dugay-dugay pa jud ko diri bay. Ako pa ning maatimanan akong mga bahandi. Thank you. 1,000 stars. Wow, thank you so much. Dali na tita Nene, Susan. Bye Jote, dai ginamos oh. Kalami. Naay saging palihog nakbe. Hukad na lula po. Dili magsalo ta. Dili na. Doble ni akong gikaon. Doble na ni. Luko ang kuan tita. Sige ra tuyot ang jikat tita. Loading bitaw kain jikas. Uy! Nagkayagaw nila pons. Loading kayo na ano. Nagkayagaw iop sa inyong mic. Thank you. Naakas timpulok puyo bay no? Yes bay Pablita, di ako timpulok. Asa man da itong gwapo ni mong balay? Na di lagi to ako upload. Klaro jud bro, wa ka nagtiwa sa video. Di to ako oy, it's a prank. Ipabaligya ra to sa ako in taon. Maayong hapon inahan, ing hapon pud by Mitch. Salamat sa inyong mga halad in town star. Muriak bas lula po ning halad. Wa na laing star, wa na laing term ana halad yun. Ay laing term ana. To ana lagi tanawa. Ayuda. Muriak biging halad. Paita po ng halad oy. Unsa man day tawag ana nga halad man na? Ayuda ra inahan kay kuan sosyal. Bali ang halad kinaraang pinulungan. Nya ang social term is ayuda. Kauban na pud na sa karaang pinulungan sa kuan kanang gihisgutan ang karaang pinulungan o nya ang kuan millennial pinulungan gilibak. Agoy Ginoo ko. Kay nungdum kas ako kasimbay nga followers sad nimo. Kinsa man? Daw pwede ba si Berly? Oh, murag nakakuan ko Berly bay.
Ika daw guro. Kuan ko barely, basta makakita lang ko sa ngalan aw sa naong no, makahinumdum jud ko nga na-meet na nako siya. Pero ang ngalan di lang mahinumduman tanan. Gawas kong gasigig kuan kanang gasigig Marites kay di malimtan ang ngalan. Ang naong palita ko guri, inday Krish. Sold out na lagi. Bay, doon na babagdos ang inyo. Oh, murag boundary. Naunsa naman bay naglukto na magsaging. Hala, naas Jamaica di jam. Bili din happy birthday jam. Nagpalaway ko saging jam. Nara oh. Luto. Kanin nilong ag luto na oh. Oh. Ay ginamos. Oh, dara oh. Ah. Dali na, panguli na mo Pilipinas. Aron kakaon na mo saging. Agoy kalami. Si Carla Jenny, ato na si Carla nag-comment na. Bay, kaila pa ka nako bay. Si Anye Stanislaw. Oh, kaila ko nimo, ikaw si Anye Stanislaw. Nana may imungan. Unsay sudan idol, bangos lagi. Daing ba nahurot na, ulo na lamang nabilin. Namatay na baya si Burley. Mao ba? Mao ba ang nga naman? Dahil ginamos jam oh. Unsa may gikamatyan? Burley, Cordoba. Tagailo kong picture. Hinumdum ko. Bamain saging. O dara, masaging with ginamos o mouse kaayo. 10 pesos sa kutsara na lang. Naunsa na may Pilipinas. Sa naman ni atong punjo. 10 pesos ni oh, usara kutsara. Daghang pa yung sabaw. Daghang sabaw, murag gibutang ang tubig. Unsa? Dana? Ha? Yes, sir. Dana, sir. Dana, anong luto mo dyan, sir? Tara, anong luto mo ngayon? Marag, laham. Marag laham lang, bamya? Marag laham. Chicken in the oven. Oh. Saka soup, sabaw. Yun lang, saka 2 kind of rice. Ah, okay. Kayang kaya. Ito na, ligaya dili o, sir. Diba ako eh? Naglaba ka pa? Diyos ko naman. Inati mo na naman ang katawan mo. Hinahinay lang. Naku, tambak na. Kailangan na maglaba. Luto, laba si Tapos Sara. lang maglaba. Ako, hindi ko yan ginawa, Sara. Magluto lang ako eh. Maglaba. Mag-live. Maglaba sa gabi. Mag-live ka na. Sige na, tapos na tayo. Nakatulog ako kaganina. Hindi kita naabutan na pumasok sa PL. Pumasok ako, naghanap ako masiisan, Sar. Pilang kilo palit mo, bay? Tagkuan, tag 40 ang kilo. Wala man ni kalburo. Hindi ka ba hindi nabibigatan? Hindi ka nabibigatan dyan? Uy. Hindi. Exercise sa liig ba? Tag 40 ang kilo, Sara, sa saging. Ang mahal. Dalawang ganito ang nabili ko, 230 na nga nabayad ko. Ginoo ko. Di na mong bagoong saraw, isang kutsara, 10 piso. Ang sarap niya. Hindi pa ako pinilihan nila nanay. Alam mo, nagsabi ako na naman kagahapon. Ano ba yan? Tapos, kasi sabi ko huli, di ba? Sabi niya, nagbigay daw siya nung December. Sinungaling. Hindi. 3 buwan na siya sabihin mo. October, last. December, 2 buwan na yung December nung lumabas tayo. Kaya nga, October yun. 3 buwan na ngayon, sabihin mo, 3 buwan na, wala ka ng shampoo, uy. Ano ba yan? Sinabi ko
Alam mo, sinabi ko, tanggalin na natin tong gamit dito, ikargo na natin kasi para malinis dito sa may baba ng hagdan ba? Oo. Doon pa lahat, nakakalat. Alam mo yung iniwan mo, nandun pa rin hanggang ngayon. Lahat ng mga iniwan natin noon nung umalis ka, andun pa lahat, pati yung mga pabango, ay andun pa. Hala. Hindi ko makalap. Di, i-chat ko na lang si Mama Manal. Chat ko siya sa... Ang sabi naman niya, huwag kang mag-alala. Sabihin mo kay Mary kasi darating yung kargo niya. Sabi niya sa akin. Sara, dapat nakarating Ngayon na yung kasi- kargo ko ngayon. Ba't wala pa, Sar? Pares kayo na Tilambi. Pares Bakit? kayo. 3 months na kay Ate Lambi. 3 months na mahigit. Ba't wala pa? Ano daw? Ay, may problema ngayon, di ba nga? Yung ini-scan pa bawat isa sa tawag dito, doon daw sa custom, doon. Hala. Ini-scan lahat. Wala man yun. Bigas man yun. Binili ko. Yung tag 5 kilos. Oo. Saka yung gatas doon eh. Nandun Tinransfer yung natin. matara, Yung gatas doon, tinransfer natin, di ba? Okay, yung matara. Yung matara, baka masakit ka. Naku, sana hindi. Kaya nga eh. Matara. Oras dyan, alauna. Alauna dyan ngayon. Pili lang ka, ma'am. Kaya, Ano, Bay, Amina. wala. Ano nga yun, Sara? Transparent nga sandal. Wala. Ano nga yun nga cargo company? Alin? Quick line. Quick line. Quick line, Bay, Amina. Line. Magandang quick line. Makati nga din eh. Ganon din daw delayed din. Delete talaga sila ngayon. Kada Kaya nga Dito dapat nandito na ang cargo ngayon. Hello inahan, shout out bitaw na sa saging. Kana sa imong ulo oy, Sara. Oh, may ginamos o bay, Jilen. Ginamos o. Snack panihapon na ni ako ah. everyone, nalabas na ako. Ay, naglahangis pa si Virus Lad. Uy, kay Ma'am Ayate, pala tayo. Bye! Bye. Ingat Sara, dahan-dahan lang sa trabaho. Kung magkano ang sahod, yun lang. Tag-chat na. Yun lang. Thank you. Ingat din dyan. Oh, sige. Pingi ng saging. Oh, sige, kumuha ka oh. 5 piraso. Lahatin mo na. Sige, bye. Okay, Kasi bye. mong ulo, inakan, uy. Ipalo up, bye, kabkab. Nanawag na bitaw ko. Maayong gabi, Inday kabkab. Kumusta na ka diya, Cebu? Okay ra kayo ba? One Frida. Like sa ako inahan. O sige, mag-tasking muna kayo. Tasking muna kayo. Lahat ng cargo, 3 months na. O gani, 3 months na mahigit, bye. Dapat January, first week, nakarating na yun. Ba't wala pa? Opo, Rudy. Last, saging. Ako, sa mga ati Alma, oh. Bay, nagtrapal ako sa bintana namin, bay, kay wala pang bintana, bay. Tapos gidatugan ko ng bato kay ang lakas ng hangin. Naglipad. Isuk-suk sang suga dito na sa puso. Palihog na. Hingit-ngit na ang gawas. Ibog saging. Bay, katong taga Marikina, bay. Aw! Oh, tama. Nakahinomdom na ko. Gusto na ko makita sa video call. Ani lang oh, mura naman tag nag-video call ba? One Frida. Kay ang ako, 3 months, Makati Cargo. Unsa man, nakaabot na ba, Amina? Nakaabot na dito sa Pilipinas. Siya lagi, lockdown na ang saging. Panghatag, maring. Halaka. Bye, pasyalan Japan. Mga unta ba? Go. Luto na. Kaduha pa ning kaon saging kay atong una dito kang Mama Irene. Naglungag pud siya dito. Halaka na aman di koy atuon oy. Limuta gid nako na baka diri. Ni ana di ay ka Pinas. Oh, di ana bay Lara, Mildred. Asa ka diri sa Inday? Amon sa man lapit.
Bay, good evening bay, Gemini Vlog. Kumusta man bay? Oh, dara o lami kayo bay oh, pasyalan Japan oh, ginamos oh. May kanya abot na ba? May tag maabot na karon kay hala bay, nabuing di magpahatod man day ko sa imuha oy. Dito man ko sa GNT bay. Kay kaduhan ako ka, di ba gapasan ko atong Sabado. Itong ipadala nga mga bugas, mga guri. Hagoy, nagpasaan na po ko ganina bay. Na katupan na po bay, wala na po na padala. Ugma pa ni pohon. Unsa ka ha? Dahanan na akong nahulot, pero buyag. Usa, duha. Upat, sakto na, busog na kaeko. Nya nag-rice pa ko, nag-ano, goy, akong timbang, napunang 5 kilo. Tabang, mananabang. Asa ka Cebu bay, di ako sa Lapu-Lapu, doon sa airport. May kay niabot na bay, shout out bay, umuwi ka na pala bay. Yes bay, Gemini. Oh, sige Lola Pons. Salamat inahan. Wise Love na you, pa Mama yan. Chup Chup Alo Lord. Love you Mama Chup Chup Alo Lord. See you when I see Tiligaya. Oy, naunsa naman na Timals? Nga nakamaritis ko diri. Gilibak ka na mo dis panel. Surrender na day ka? Ngano man? Katong diha pa ko bay sa Cebu, cargo ko dali ra. Sa Cebu cargo? Okay man ang kuan. Okay man ang quick line. Naabot na mga akong primero. Dali ra. Ang ikaduha ambot na unsa. Ahay ko diri o dara. O nganga na nganga. Di ginamos o. Unsa to na nakita nako siya dito pa ka sa Kuwait kaon kag GR. Unsa man to pangalan diri sa ato og mopalita. Bye when Frida kuan to siya Arugula Lives. ARUGULA. Nya Lives. Yes, bye Lucel mga unta. Graduate na nga si Popo na Madato. Ginagmay lang gop. Kalami sa saging. May graduate. Wa man ka nananghin sa principal. Kalami sa saging. Dali bay Adriana, mga unta bay. Na aprobahan iyang resignation. Mao day legs. Na aprobahan di ay. Wa pa kay miagis principal. Ang principal naglugdog saging. Sila rin balita dire si Aburi. Silingan ra baya tabay. Timpolok pud ko abang sa eskwelahan. Mao di ay. Wa ka kita nako diha, si kog palit diha Spanish bread. Pait sa ko diha kuan pinaypay saging tag 15 buok. Kala grabe naman pinaypay. Usa ka saging 15 pesos. Pinaypay. Namurag paypay ba nga saging? Maruya. Maruya man siya Mindanao. Yung adresibo, pinaypay. Tag 15. Gamay man juga yung saging. Tabang. Ipoy ay, nag-open ko. Nyagikaw na pod og balik. Ay, naunsa pod ka. Pag open, pahuway siya. Pag tasking lang good. Ayaw pag graduate, pag tasking lang kay at least na kay alkansya. Ayaw pag duwa-duwa. Tasking lang ba kay kana inyong tasking, for example 1K ang inyong live. Sa usa ka bulan 30K naman na. Nya ang CS 800. 24K naman na sa usa ka buwan. O nana moy 54K kaabot sa duha ka bulan, nana moy withdraw. Bisag wa mo gigasto, pwede ra mo di mo gasto god. Ay lag ka graduate, tasking lamang. Arden, Amura Tapares. Migalab shout out ba? Ang sarap ng saging. Yes ba? Julieta Baleros. Nga unta ba? Nidarok siya sa pagka-presidente. Muna ni mom, desisyon karon. Unya-unya. Diyan na po dire nagyaw-yaw panel. Pag sure. Juby amoy, yawa ka. Unsa naman ang alana. Shout out by from Asugi. Pisto lang karaan. Unsa naman.
Inday kabkab, tagpila to imong guri kung sa piso. 220 ra akong baligya bay. Original gito siya from Pakistan, silyado, gold sud. Yanagid siya kanang nakaintak nga pangan siyang sudlanan. Mugid siya ang original guri. Kalami sa saging ginamos. Gani bay, lilibet, Santa Azor, mga unta. Di jud ko kamao anang pupu bay. Kami di mami kahibaw. Nagkaton raman me. Yes, correct. Tasking lang god gani. Tasking lang ba? Unsa po na diritso po kag tiurok. Ayaw siya ba ali ng mag-tournamenta RCB 30 kito na. Parsi nag 30 kito. Boss, paminawa na gud ni Smilin Borso. Ni surrender gi shutdown ang pupo niya. Taod-taod i-install na po, i-login na po yung account, pa-RC na po 30K. Agoy, tabang mananabang. Parehang Roslad, oh. Gisiro-siro niya ang Ocean Hunt. Pagkahuman, niya ito na po sa layang duwa, kay gimingaw o fishlet anang spin. Galangan-langan, may siro-siro, eh. Hello, ba? Lami, ba? Emong gikaom. Gani mi salas. Diyan. Tara, gambol ta og 30K. Gambol na si siyempre Jobski oh. Mao na diha. May gabi iba Elizabeth. Mo na ni mo timay masikag yaw-yaw. Ya taon nagpa-trade na nahilom nakadaog na dito. Wagay ko nagreklamo, wagay ko nagsiro-siro. Nga grabe na ang kuan, grabe na ang kuan ako. Kadaog na dito. Napagambol na isa. Wagay ko nagreklamo, wagay ko nagsiro-siro. Grabe nagpildi. Grabe na ang kuan, grabe na ang Fighting lang. Napagambol na isa. Wagay ko nagreklamo, wagay ko nagsiro-siro. Fighting lang. Padayon. Magtasking ra ta oy. Inday, oy, by duty nagiko. Inday, inaog rang saging kay mo upload ng imong liog ba. Unsa mo upload? Agay ginawa ko. Mo upload siya may nagingon na. Si Emma. Si Elma Merca Silga. Ay, og mo upload ang liog ato lang tason. Asa ni upload o dara o. Narang liog. Wa pa man noon mi upload. Bay, palita ko uguri. Wa na lagi. Sold out na, bay. I-delivery na ni. Naka-ready ng listahan. Tanan. Ya, kaso nakatuban. Itong Sabado, nagpasan ko. Ganina, pasan na po. Cut off. Traffic ay. Buti, bay. Di, nangangawit liig mo. Wala man. Nindot ka exercise sa liog. Diya, oh. Ni na, kuanak ko, bay. Manghugas ko, bay. Pitidahan na kong hugason, bay. Manghugas usa ko bay. Mana siro ko sa akong tasking diri oh. Mana bay duty 3 hours na. Nya ra ni nako i-receive basig magukod pa ning still need ani. 300,000 still need. Duty 3 hours na. Ako apod. Oh, unya lang nato ni receive unya pagkahoy manhiman malimtag receive ni Rishi. Sayang. Daw bibay na ako one love ane. O na balik nagpupo. Tanawas po ko ang by duty. Nangayo nag one love. Naniguro pa. Naniguro daan. O sige na, agi siya present diri sa live si Timals, si Ligaya, si Abore, by Joyte, kisa pa'y present dire. Si Mitch, muna si Mitch dire. Present daw eh. Present daw mga anak sa pupo. Comment present be kay checking. Authentic ba ang guri? Yes. Yes, super authentic. Pero limited edition, nagamay ra akong gidabay. Nya barato ra, mahal man daw sa Shopee. Pira man to ra ka buok oy. Ako, hala si Bay Jeremy present. Taasa sa ako, ay ako. Nagsinggit, hala si Joy. By Jeremy, si Joy, Diris Pupo nag-present. Para klaro. Di man
Aro. Ay, dili. Di pwede. Nag-present rin sa pupo ay sa chat. Hindi siya present. Nabuing. Nga niya man ka sa live. Present. Taas kay present. Hello, Inday Kapkab. Bye. Mitch Lerny. Inahan. Mura naman ka og Juanita Banana. Buyag. Unsaon pag-apil sa pupo. Grace Ubita. Agoy, i-message ko ninyo ang akong kuan ba? Unsa ni? Si Rialin. Kinahanglan gyud ang presa daw. Rialin, unsay pupo nimo? Unsay pupo nimo? Bye, sa moapil. Moapil sa pupo. PM ko sa Ligaya Matibay. May personal account. Mention doon ako kung makuan ba, makita ba. Ligaya Matibay. Ano kung magawas ba? Bye sa mga appeal. O, dara. Kana, i-PM ko ninyo. Mao na akong personal Facebook account sa akong ipin. Pasalamat di ako sa pupo in town kay mao'y nagtabang og survive sa matag adlaw ang kinahanglanon pamuga panudan. Si Lungkob ko panudan nagkuan man na masayro man si Lungkob god sa Maxim. Muna makasurvive in town mi ani. Hi Inday, kagwapa sa face. Thank you bye Tere Lopez. Sa camera siguro na unsa ba? Ay, Ginoo ko. Unsay pupunim ni Rialin? Ikaw ni Rialin? Si Carla. Ay, si Carlang manday ni. Unya, may kay wa ka ni surrender. Imong usa din na. Imong kuan. Mentor ni mo ni. Undang naman lagi. Okay, Bor. Si Carla manday ni. Sige. Si Carla. Sige, pag SS na mo. Isend sa kuan inbox. Si inbox sa main campus. Padi ta maglibog. Thank you mga bay ha. Kay magkuan sa ako manghugas ako bay. Pagkuang hugas ganina makinan-an. Noted, balik na ang pupo. Nang dahil sa One Love. Alak. Nang dahil sa One Love balik. Agay Ginoo tabang mananabang. Naras Joyte paapila pud ko Inday Kapkab. O i-message ko nang nakapin, i-click ninyo ng pin. I-message ko ninyo, kinahanglan masayos buntag. Kung pwede, kung dihas messenger, matawagan ta mo. Dahil sa gure, guwapa ka Inday. Ay, di lang ni sa gure bay, oy, sagol na ni bay, apil ng mga problema ni bay. Apil ng mga problema bay, kung mga utang nga namayad o wa mabayri. Dili na ko mag-SS kay kita naman kanako. Ay bahala, malimot niya ko. Inahan, ato na naalungagon. Imong gilukdo niya akong ginisa nga ginamos. Darang ginamos ba yo? Pitinan akong daganang nahurot. Apil ko sa inyo. O diya o. Usa. Duha. Dagko kayo ba ang saging. Uwa biya ni gikalburo. Nagian ako ganina bag. Ikan ko dito. Nagpadala unta sa GNT. Dagko kaayo ang saging, wala gi kalburo. No, wala jud si kalburo, bag-o pang tuba. Pero naanay hinog. Ano siya hinog oh. Shout out sa iyo, shout out Nash Clark NJ. Apil, sige, sa gusto mo apil, i-message ko sa akong personal Facebook account. Ay sa abot, tanaw na ko burbi kung naabot na ba akong gi-withdraw. Bay, maka-withdraw gid mo diri bay. Kakwarta gid mo diri bay kung kuan lang inyong internet, kusog inyong internet. Ay 7 ka adlaw kung makumpleto ninyo na bay, maka $15 mo bay. Pag $10 mo ma-release naman na. Maka $15 mo diri bay. Kusog basta makumpleto niyo ang 7 days. Kusog inyong internet. Ligay matibay imo ni bay. Yes, ako ana. Kunang personal Facebook account kay ang akong usa ayuhonon pa to.
Ayunan pa to akong usa ka kuan, joy daw ko nako. Naay kapital ana bay. Walay kapital mag-live ra mo ana. Na may mga dula kung gusto niyo mo dula na pud tay mga baligya nga coins. Pero kamo mga bag-o pag live lang sa mo pag himo lang sa mo sa inyong tasking, dili halata inday na ay problema. Oo. Di ana man gyud na kay maay naman ta mo dag problema. Di man para sa una nga dangoy-ngoy dayon ta. May pa ang saging, wala agi kalburo. Unsa to? May pa ang saging. Unsa to bay? Nawala man oy, ikapipis na imong comment. Mabuti pa ito si inahan kahit maraming problema, nakangisi pa rin. Oo. Hindi man kakalimot gud magngisi-ngisi. Daghan na kay tag problema nga naagian, ngano di pa makaya. Dili halata asa naman to bay? Ang imong kuan saging, may pa ang saging. Wala gi kalboro, ako sobra pa sa gi kalboro. Sobra pa sa gi kalboro. Anak ko mo message sa ligaya bay. O anha. Pero ang sa pupo kinahanglan buntag sayo na to trabahoon kay napa mo na face authentication. Sayo man ko mumata bay, alas 4 bay, mumata na ko bay kay magatiman ko ani akong anak kabuntagon. Magkuan luto ko pamahaw, balon. Magkuan ko niya pakaon. Hey, siyempre dugay gyud tanawa sa akiliran sa atong anak ato ginasikusohon. Tambok manggihapon ka bay bisan daghang problema. Aw shush. Kaon kita ay bahalag daghang problema. Nahimutang naman ang problema. Salamat ko sa mga problema sad oy kay kanang kabaw na ta mo handle ba sa mga pagsulay nga moabot. Pasalamat pud ta sa mga tawo nga kuan kanang naghatag og mga problema diri sa atoa kay nakakat-on man ta. Ya nagligon pud ta. Nahimo tang malig-on. Tungod aning mga kuan mga taong moabot sa ato ang kinabuhi, nahiuban nga tudloan ta, nahiuban nga testingan ta, naapoy uban nga di ta kasabot aning batasan ning ubang tao, murag tanang batasan sa tao na ako nang na-encounter. Mauna nga ay sos. Ayaw na lang. Ay na lang pagara-gara kay makaibaw na ta ani unsa ka nga tao. Kung tinuod bagid ka or dili. Jerme, Virginia, asa naman ka? To, ano, nanawag na siya ang biste. Taga Timpulo, katikab-kab. Yes, Kim Jen. Timpulo, Crain Town, diri sa Lapu-Lapu. Asa naman ba imong tindahan sa Sugtungan? Ana, ayaw na lagi iskut di ba, Chirel? Kay long story. Long story and sakit kayo ang mga nahitabo. Pero, nadawat na nako. Kinahanglan na pa, kuanon. Kinahanglan na kalimtan ang tanan. Pass is pass. Kay kapoy sig balik-balik anang mga nahitabo na. Pero salamat sa mga tao nga kuan naghatag mga kasakit sa ako nahimo kong malig-on karon. Ya di na ko ganahan magkuan lagi bay. Ganahan maglaglago ako'y panahon. Kay piting daghan ang trabaho ni among balay. Ginoo ko. Dara among balay bay square ni among balay bay oy. Wala ba tangkal sa baboy bay, wala pay kwarto, wala pay sala. Wala pa ka nang hugas dire bay. May kusina. Ngano mapahugaso naman ko nimo nga nagmarites pagay mi dire. May kap-kap. Woo! Sa ingon si Pukwang ang one love daw niya, nag-live na siya. Agoy, Ginoo ko. Sige, mo na kong tulab. Ibagsak na daw sa iyaha kay nag-live na siya oh. Agoy, Ginoo ko. Saging oy luto ala naluto na ba Rich. Mabalik ka ng abroad inday. Oh, mabalik kita bay kay mag-college na itong anak. Ako nagasto. Asa dapit na inyo hate kay mo anak ko. Ay kanang bawal sa dyan kong visitor ron kay nagkagubot pa ko diri wa pa ko kay kuan ka plaster gyud kung labunon oh ay kuan magud ni mga sinina ba nagsagol na bitaw ang nilabhan og labunon ya naginabog na tanan
Ngun ana, manglaba, manglimpyo man gid sila diri pero Yang, lahi ra man gid balik ng dito yang. inahan. Napukwang. Nag-live siya. Ala ka. Nakapiil di ay. Nagpiil. Magpa-welcome daw siya dito. Sige kay madto ko, napakoy 2,000 oh. Oh, ato daw, ato. Sige, good evening, madam. Agoy, no siya manang madam, madaming ginagawa. Ano daw siya, May? Asa dapit sa inyo ati? Sorry kay Kim Jen, kay no to visitor sa Jud Coron. Ako lay mo bisita, pero wa pa ko'y time. Ako gayng mga kahigalaan gani nga nagtabang sad nako tong paglarga nako. Wa pa gay ko ka lugar sa ilaha. Og akong mga anak diri sa Pupuyaters nga naras kong duol, pa ko ka lugar. Naghuwat pa pud ko sa akong kwarta lagi bay. Kay og mulakaw ta bay, kwarta man gyud na jud bay. Sos di man masilbi bay. Kung way kwarta bay. Napa ko gihuwat taon kwarta bay. Kay magpakuan lagi ko aning among balay, magpalababo, wa gyud lababo bay oh. Mo na ang lutuan lamisa bay, ako lang magi purma diha bay. Lamisa. Nya perti pa kay nang kuana sa libuha kay namong bintana buhang pa na gitrapalan ra na nako. Kumusta day? Unsa day imong problema? Ana ayaw na lang magpangutana Elma. Kay di ta mahuman, daghan kaayo man. Daghan kaay di ta mahuman. Gemini vlog, kailan ka babalik ba sa abroad? Mga June pa ba? Unsa makauli na ka Mayo, mauli kag Mayo. Pauli og Mayo kay June, mabalik na ko June. Ako pa silang ipa-enroll daan. Hindi kabkab, dako kayo ang imong house. Nice na kung mahuman. Oh, nice yung kayo bay mahuman bay. Pati dako agi ni bay na oh, kuan gud ni 100 square meter gud ni akong balay gud. No? Dako kayo ni bay. Dako kay tanan bay. Kaning kuan. Dako kay ni buyag. Nakuan manggukuan ni na ang mga trabahante na kuan ni way pagpangga sa kuan tagbalay kay ako mga trabahante ni bay wala man gud mi nagtrabaho sila diri wala mi kay kinahanglan mi manginabuhi sa among karinderya kay ug di mi manginabuhi unsa may among isweldo nila muna ako lang gisalig ni sa ilaha gyud mari lami kahapon sa busy kay tindahan mo dalikyat gyud mi diri padagan motor aron ma-check sila diri mahatdan og kanang snack. Ako na lang kuha katabang nimo na floor. Kaya ra gid kay floor, kaya guys ko ating trabaho. Kaya ra kaayo man ba hinahinay lang gud kay wala man tay amo. Okay lang dai na kahit hindi pa tapos yung bahay, paunti-unti lang. Oh, for now dili man jud ako priority ang balay bay. Basta ang pinaka-importante lang nako nga kuan ka nang maasikaso nako ang tubig ba. Ang tubig magpait lagi kog motor lagi para makagripo mi diri nya magpalababo lang ko ilisod kay bay maglukdo pa mi dito sa gawas imong hugasan mangabo pa mi dito bars kasilyas ana mas pangabo ang puso gahi kay hulbot-hulbot pa ang kuan masipag katagak ni ang handle antos lang yun bay kay nga na akong mga anak lagi nagsinas lag ingon nga pagripo na ma ingko nga lagi pag antos lang sa takaron kay maabot ang kwartan mama pagripo na tao niya kanang kuan antos lang siya kay aron kung makuan maarang-arang ang kinabuhi makabaw ta ma-appreciate sa mga kalisod mga nagian ay salamat no arang-arang ng kinabuhi inana ba taga-asa jud di ay kasauna nagpuyo hagoy floor daghan kay kog ginapuyan floor NPE man ko floor no permanent address. Pero karon thank you Lord na nami permanent address dili nami ingnan og dili ka taga diri. Na may tao nag-ingon ako nga di man ka taga diri. Ingko ngano day taga diri day pudtang tanan. Nga hinulman naman ning yuta atong gitumban. Ikaw ba day manag-iya ani aso nang kinabuhi nimo hinulman ra na. Ayaw pag ingon-ingon sa imong isikataong di ka taga diri. Pagkahilas bayan nimo. Itang tanan di ta taga diri kanang yuta imong gitumban hinulman ra na labaw pa nang hinulman imong kinabuhi ampingan ang mga pulong nga buhian kay lisod kaayo giilad ka sa imong mga panday day di lang po ko makayong mga giilad pero gitadtad ko nila sa materialis kay ang kuan manggod ang panday manggod is 60-40
For example, ang imong materialis worth 100,000, so mobayad kag 40,000 sa panday. Kung imong materialis 200,000, 80,000 ang sa panday. Mao na sa materialis sila nagbase. Mao na nga sige grabe gid ilang demand sa mga materialis. Nahurot na puno nag materialis. Kakita mo atong giporma nila pertinighan ng kahoy 2x2, 2x3. Grabe lang in-order kahoy nya. Siyempre ako isip first time nga magpabalay nya naapay makuot. Sige lang magkuot. Nya karon pagkakuan na pagkaabot sa katapusan nga wanay makuot, dako na kaig nahurot wa pay napurma. Ko hala unsaon kanino? Puro rabi ni haligi. Kaning mga kuan ani kaning mga halublak o kaning sasalog. Kuan pa ni hinulman pa ni nako nang hulam ko sa akong amiga before ko nilarga. Ipaningkamutan ginako ni masimintuhan ang salog ug kuan mahalublakan. Dito lang yun ang walay halublak. Di man makita ron bay, ngit-ngit naman good bay. Kana diha wa na halublak kanang gikortinahan bitaw kana kortinang yelo. Pahak na diha bay. No, buhang na o gawas na o. Maging kabaw diha, maging kabaw. Ana. Puro ra gyud kahoy rin nagkuan bay, nagana-ana mga kahoy, nagkis-ikis, gimong dampa. Nya wala pay atop kanang atop, another gastos pa na. Mga uyuan ni dudong kubkub na nag-atop, ganing atop. Another kuan pa na, another gastos. Basta ang panday akong gikuan, mga haligi ra gid lang nahimo. Kani ra mga haligi. Kaning haligi nga kuan, kaning haligi nga unom kay daan naman ni gipalit man ni nako 100,000 ning unom ka haligi. Bayran man ni nako ang ilang nahimong haligi. Sa duha tulo ra gud nya, puro ra gid sila purma na sa luyo. Lahi pa akong gipatrabahoan ng bintana bay. Grabe lagi bay. Dahil gaya kong saging o dara o. Di na ko ani saging. Nang hawoy na akong liog. Agay. Dara. Hinog ng uban o. Maklarong hinog no. Maklarong hinog. Ugma. Hinog na ni ugma. Nara o. Busok kay bay. Walay kalburo. Ay busog na kay ko. Salamat sa Ginoo. Manghipos ako bay ha. Kay hapit na maabot kong duha ka estudyante. Manghawan sa ako aning lamisa. Alkansi ka kay imong panday way tabang nimo. Oh, wala gyud. Ana gyud. Wa naman tay mahimo, nahitabo naman ang nahitabo. Bahala na. Muna nga lesson learned kung mapapanday ta dapat naagid ta. Dapat naagid ta. Kay wala gyud oh. Wala ni kuan square ni akong balay bay. Square ba? Wala pa ni mga kwarto, nang ngurtina lang ko diha para makwarto-kwarto ni pispuking kurtina to, kurtinahan na nako. Diri si Inday po diri nang ngurtina pud siyang katri. Ana puro kurtina ra ni among giatang bay, pero buhang kay na bay, wala pa yung mga dingding. Hi po sa mga content creator, payakap daw sa Talia. Bay bakasyon na pud ay ka bay kabkab, enjoy sa bakasyon. Oh yes, bye Arlene. Oh, mag-enjoy kita ni. Bahala goy kwarta basta nakauban ng mga bahandi. Kanindot sa imong outfit day, kab kalami sa saging. Habay ka ni. Asabi ka ni. Daghang kaing lamok bay tugnaw man diri sa among area ba kay daghang kakahuyan. Daghang kakahuyan mo nang nag-jacket ko kanunay tugnaw. Maayong gabi ibay Luce, Valencia. Pila na imuhang nagastos anak bay sa imong balay? Nadako na gid kaayo bay. Ang imong bana maoy mo bantay. Di sad siya makabantay bay ilma kay nagkarinderya bay mi siya bay tagaluto. Ako'y maninda kami duhang gluto. Shout out ko day from Cebu. Shout out bay Dorisa. Di sad makabantay lagi mo ari lang maghatod og kuan snack nana. Hi Inday, shout out from Pampanga. Shout out by Emily. Okay ra Inday, at least wa na ka gaabang. Oh, pero mura gaabang pa ko diri kay nagbayad pa man ko ni yuta. Mahuman ra lagi na ang imong house bay. Malagi puhon, maloy ang Ginoo, magbalik-balik pa tag-abroad aron makapurmat anis tong balay. Shout out by watching from Sweden. Okay, na naman ta ko igastos ani bay, kaso na kuan man ta, na binuangan man tag tao good. Nanam jud ta ko'y kwarta ani, paluwagan holder bay ako bay. Paluwagan holder ko na isa ka member nga badlungon.
Napuyo siya ka member po nagpabadlong. Basta loy, ni undang na gani ko ron kay labad kay kung ulo man ang paluwagan imbis gitawag og paluwagan kay para makaluag-luag ta ani. Nihimo naman noong pasikipan. Kay ako nagbalay pod ko pero nabuo ra tanan kay kami mismo gapalit sa materials. Ako may namalit sa materials. Ako'y namalit sa materials. Sila lay nagbungat, naglista. Ako'y namalit. Pero pagtrabaho wala mi. Trabaho sila ra. Sila rin sigig palit og materialis kay materialis magud ilahang kuan kanang materialis mangud ang ilahang sa ini basihan. Rintuo na inday. Dili oy kanang napalit na gid ning yuta pero naghulugan pa. 5 years to pay man ang yuta. Nya kung makadaon mo diri like for example 30k pataas or 20k pataas makadaon mo sa iya pwede naman mo magbalay. Ako dugay-dugay lang jud ko diri nagkabalay pero 2020 nagdown ako. 2020 ko diri nagdown primero kalibunan pa ni diri bay. Reti ka kalibunan karon daghan na kay balay bay. Itor lang niya tamuha busy man jud kay kog panglimpyo oy. Busy og panglimpyo sige lang ugma. Ituyok ta mo ugma pohon. Mahuman ko sa akong kuan. Asa day ito imo tindahan inday? Akong tindahan duha, ang isa sa Ibo Seaside, mo to ang groceryhan. Nya ang usa, ang karinderya ang Sudtunggan. Tulugan ni akong giabangan bugat kaayo sa tanan kay nagabang ko dito sa karinderya, nagabang po dito sa groceryhan. Nya diri pod nagbayad pa pud sa yuta. Muna di gyud pwede magkuan bay. Di pwede magtinapulan. Nahalan maglihog gyud kay daghan kay mga balay runon. No, pasalamat kita ni atong mga balay runon kani atong mga utang kay mo joy maghatag na tog kabaskog sa atong mga panglawas mulihok gitag maayo. Uy, Diyos ko, bayro no na. Ginoo tabang asa ta aron halang dalagan. Kay wa na bayro no na. Malipong miday og og ituyok minimo. itor na lang. Itor. Aw okay kita man ko ana kalibunan pa sa una. Oh, di ba kalibunan pa sa una bay tire. Nya karon perti na daghanang balay. Ay bay asa na dapit imong yuta na palit di ay. There's timpulok. Hello Ate Inday watching from Japan. Oh thank you. Arigato gozaimasu. Oh unsa ba? Inday unsaon magpupo? I-message ko ba? I-click nang nakapin. I-click news nakapin. Naadi na ako ang personal Facebook account. Pasali ako ma'am. Oh, maayong gabi ibay, pagkagwapa lang gihapon oy, buyag in town. Kamera lang siguro na. Bagay tay panudlay ani. Nagubot pa panagway. Buyag in town, salamat. Oh. Buyag salamat. May gabi. May gabi pud nimo bay perla. Way bahong tae diha bay, kalibunan man. Aw, wala man poy malibang aning daplin bay. Wala man sad pag ko katimaho. Wala na iwan ay malibang kay. Di man pwede ang ug magkuan mo diri, magbalay mo diri, unahon mo gid ninyo ang septic tank. Di man mosugot ang tagbalay ang tag iya kung mag septic tank sa gid mo daan. Tama jud day lihok jud og maayo para sa future. Bisan na ata sa gawas pwede mag pop ready ay ang unsa man followers na ko nimo bay since 2017. Thank you bay Dennis. Asa ka napalit yuta bay diri sa kuan lagi bay babag bay imo man nagipakita sa una libon pa kaayo gani bay lini ikuan kay inyo iwas ninyo otro tong kuan kanang house part 1 murag ana man siguro to akong title ato title na ko kalibunan pag gyud kayong libon pa jud kay as in karon daghan kay balay pagikan ako wala pa man ni mga balaya dali ara nila nakapatindog kwarta ra gyud kuwang na to ani naapay slot daghan diha bay mangutana ko ni madam ha kung naa pa kuan na mahal na ra ba ni ron 5k na per square meter pero pwede na gid mo magtukod na amoy kuan na amoy 30k down payment pwede na mo magbalay magpayag-payag diri nya nahinayan lang ninyo pabalay-balay
Bisan na ata si gawas, pwede ra di ay magpupo inday. Oo, pwede kayo. Manay kalingawan gid sa gawas. Nakita na ko ana sa una bay. Puro kabatuan. Kabatuan ug kalibunan. Karon nahurot ng bato bay. Nahurot ng bato gipogpog kay gitambak. Sige ha, mananghid na ko ninyo bay. Ganina ra man ko nananghid. Sige lang magyapon tagtabi ani. Mao ni problema lagi magtabi na ta kay dugay ta mahuman, di ta makaltrabaho ani. Kay daghan ra gisgutan. Pa-shout out from Las Nieves, Agusan del Norte bay. Shout out by Evelyn Lopez Hovillar. Naay right of way. Naay right of way bay. Nagbayad namin sa right of way. Ang right of way diri is 8,800 per family. Bay, asa imong balay dapit? Secret uy. Kuan man na ka ng private property naman og asang balay. Gupahon bitaw ni si Inday. Hala, unsam na lusi ka uban mas mauton. Makasulod ang 4-wheel diha bay. Naay tay right of way for 4 wheels pero for now dili pagit 4 wheels ang makasodir eh. 2 wheels pa. 2 wheels pa gid ang makasulod. Kay wa pa gid maporma ang kalsada. Kay wa pa man makabayad tanan sa right of way. Pero naanay dalan ta. Naanay dalan murag atong dalan diri murag 3 to 5 meters siguro. I'm not sure. Basta mga anak. Lapad na na makaagi ng 4 wheels anak. Dili man ko kasulod. Dili lagi ka kasulod. I-PM sa ko nang nakapin. I-search na ako ang Facebook account diha kay unya ra ko mo reply no kay manghugas pa ko. Ay maoon siya nga lugar. Bahala ka diha kuyor. Di ko magsaba. Kay kuan ka nang no to visit. Lain manigbatasan Inday kabgabi di man magpabisita. Dili ko magpabisita lagi kay busy pa kay ko. Ang glanta man akong labonon dugay na ko sig ingon nga pulo ka sako na akong labonon. Tungag sako pa lang naiban kay niglingi na ko kapuyo naman ko. Mahurot akong time og pakaon nila magluto, pakaon pag humang kapuyo na ko. Di nakapanglaba. Ding akong labhan kana ra mga hinubo na pirmi gamiton. Sige pug ulan lagi mo nang daghang basa ginanglan anamon ang basa. Pa shout out from Mandawi City laag diri Ambrina Spa bay. Hala, gahapon nagpalimpyo kog kuko for the first time. So good na abot ko gahapon pag ko nakapalimpyo in town. Kalimpyo ko sa unsa gay ito nga shop nila diri sa kuan baga Isano Cordoba ko nakapalimpyo. Kay nagpalit man ko didto kuan kanang kurtina nga pula. Ang kurtina ba nga pula kana perting ni pisa. Kana 199 ang usa, duha man na. Ang imong 400 dos na lay sukli, duha ka kurtina pis kaayo. Nek kung gipalit dito. Nagpalit sad ko galon. Itong galon akong gipalit kay maghimo kog ice bay. Ay man na ako'y halin diri sa ice uy. Ice for sale, pamalit na mog ice. Tag 3 ang buhok. Ay buhok. Tag 3 ang buok sa ice. Yes, gaway tip ako. Na ako'y premier kada adlaw alas 8:15. Bay unsa imong lugar bay? Bahala ka diha. Payakap sa lahat ng may gusto. Lalong-lalo na po sa mga ayaw. Agay, Ginoo ko nakauli na ka dol. In town dol, daliger. Dugay na ato pang Pasko. Sa una pa kita idol na kita. Sa una pa kita idol. Salamat kay bay Luce. Bay Luce ne. Salamat tan sa halad bay Olkore mare. Salamat kay sa halad. Agoy. Last na gining pananghid bay. Last na gining pananghid. Napa may mga pangutana? Unsa pa yung mga pangutana ninyo kay tubagon na ko dinalian. Mag-inquire ko day bay kay mag-inquire ko diha bay kung naa pa bay islat asa na dapit. Sige bay Elizabeth sa bala mo inform na ko kung naa islat. Atuon sa ko madam di sa ko atong madam no wa pa ko ikabayad ani mong yuta bay. Naglikay-likay pa kung madam bay di ko magpakita sa. Maula pa ko magagi-agi bay kay wala pa ko ikabayad sa mong yuta bay. Palundri sa lang na bay imong mga labunon na maikog sad ko in taon magpalundri kay nanimaho ng suok. Nanimaho ng kanang abog ng dugay na nakuan ba na stock.
Maikog siya ko magpa-laundry bay kay maguba ng naong ng nag-laundry bay. Kuan ako ray bahala ni bay, hinayan na ni bay. Kay namay naghatag washing machine, salamat di kay siya naghatag washing machine taon kung amiga na nahimutang sa Australia, daghang salamat. Te naa kay kaparihag naong. To na pug ka Stephanie. Kinsa man na? Taga-asa man ka idol, taga Lapu-Lapu City, Cebu. Bay Daliger. Good evening po. Wayang gabi inday ana, unsa may alto? Mananghid na ra ba ko in taon? Kay modalagan ako bay, dai dagang hugasyon naglinya bay. Nakahikay na hinuon ko. Nanay sudan. Mana mamigkaon ni inday. Na may sudan diri. Hugas na laman ko aning plato kay sugod pa ganyang udtong kinan-an. Nanay sudan bay, daing na bangos budget bay, tag sarami ka buok bay, 5 ka buok bay. 5 ka buok niya. Gagmay pag yung kuan. Budget lang usa ka kusi lang napa may ginamos og saging. Mo ni panihapon mana mamigkaon ni inday gamay kay si Dudong Kuko na masayro pa man in taon bay. Unya kuan kanang si ang duha nako kalalaki panggabi man ilang klase. Inigabot to nilang tulo, sila na maywa nagkaon, tagsa sila kabok kay kami inday manamig kaon. Saging o ginamos lang ay wa na. Paits ng panihapon. Ka-survive nas panihapon bay, ugma na po problema buntag. Napay gamay pan diri bay, bahin-bahinon po'y kabuntag. Kay ako silang giingnan magpanra kabuntag, di naman magkanon kay mahal kayong kilos bugas. Panray kabuntag niya magatas. Kay taod-taod man yung kaon na po paniud to. Gibadget. Unsa day trabaho sa imong bana na Maxim bay analin. Maxim bay analin Ortiga full time Maxim. Full time siya bay. Shout out from Japan. Shout out Scar J Rosas. Migalab shout out. Salamat kaayo. Asa mga tao diri nang layas mga tao diri Wa na mga tao sa magsiis mo dili kay magkuan ako. Mag-end live na ko diri, wa na mga tao. Kay sayang ang battery. Mag-end live na ko diha. Wow, goodbye kay may washing machine na. Dai, God bless. Mao bitor salamat kog dako in town sa kong galas kawanangan nanay mo town sa Australia. Naloy in town sa kong kahimtang na sinakong labhonon. Hatag in town siya kuan. Atangi lang ninyo bay na may video da bay kapamalit pug sudan bay kay sobra man iyang gihatag kwarta bay. Malit kog sudan bay pang 2 ka semana apil lang ning bangos mo gikaon ron. Salamat kay in town, dali rami mabusog. Lami kaayo natag man. Wala pa ka nagpa-order og biko og kayong manok. Wala pa bay mo post ra unya ko bay kay kanang wa pa maabot akong isa ka cargo lagi na dito akong mga ubang spices. May gabi po Australia, may gabi bay Marites Martin. Kapariha mog naong siya akong ante. Maayo no na kay daghan man ko kaparihag naong na ay makuyawan og kalit nako kay amin ako iyang binilag parente nila. Inko kinsa man aron wa ko kaila. Balik patabay Rebecca pero wata ka siguro kung kuait bataan ni o asa taan ni dalhon ang atong kapalaran sa atong mga tiil. Ayos ang buhay basta masaya kahit simple lang ang pamumuhay. Yes bay Jiminhay Vlog. Sige man good ko tan-aw sa imong live sa abroad ka pa. Mao di ay salamat kay bay Daliger sunugan. Nya asa man ko dapit nag-abroad. Basig di ka katubag ron. Miyong kag sikag tan-aw sa kong live. Butang Tarungag tubag, asa ko nag-abroad. Agri ginoo ko. Bay, manghipos na ko bay. Wa na mo mga pangutana. Unsa pa mga pangutana ninyo? I-comment mo mga pangutana ninyo diha. Ato isgutan na lang nato na sunod adlaw, sunod ugma ba pohon. But lamang ani bay, Elizabeth. Ugma pohon maniguro gyud anha nimo bay. Shout out Inday Kabkab, shout out bay. Day, ganado ka day. Ganado, asa ba ganado? Mirian. Kani, Tio, Bilma Loyola. Kana daw si. Comment lang ko day kay. Sani, comment lang ko day kay. Kuday kay dili ko ka-view sa imong live kay wala ko data from Sambuanga City. Mao ba? Di ay bay Silvana. Sani Clomia Sanson. Mao diya nya nakadungog ra kas kong tingog diha. May gabi inday, may gabi pud Elina amahan.
Kuyor, dili man ikaw akong gipangutana. Si Kuan man. Kinsa to? Si Kuan man ako gipangutana, si Daligir di ay. Nganong ikaw may nitubag tanawa, wala na katubag. Wala na katubag si Daligir. Naingon siya, sige kung siya tanaw kong live niya. Ingo, sige de, kag tanaw, asya mo kupit nag-abroad. Ingo siya, sige daw siya tanaw, katong si kong live daw sa abroad. Wala na katubag. Si Kuan, si Yohor ang nitubag. Ay, siya ba ni? Si... naman guys, sigingon nga. Sige, may kugpalo ni mo sa una, bay, katong napaka sa Iraq na, nabuang na. Gidana no, kung Iraq, ibalas kanyon. Si Dog tanaw, ya to daw ko sa Iraq, nabuang na. Di to ako. Ako kana ng Iraq man. Si kog tanaw ni mo, bay, sa imong video sa una, katong napaka Saudi. Na samot, wag ko kana ng Saudi. Muni ato gining siguro dohon kung nagtanaw ba gid ni. Kay na may uban rin sige mauna kay wala pud ko kabalo o mauna nimo. Sige nagtanaw sa kong live. Nga naa naman ang nasod sa title sa atong page na kuwit diha o nya. Mingon pa jud mo sikog tanaw sa imuha bay katong napaka Saudi. Sikog tanaw nimo bay katong napaka Dubai. Sikog tanaw nimo bay katong napaka sa Oman. Sag-asa lang ko gidala ninyo. Sikog tanaw nimo bay katong napaka sa Cyprus. Katong naakas London bay, naka sa US, Australia. Apila po ninyo na. Sige glantaw. Sige glantaw unya. Nganong dadon man tas laing nasod nga. Naa naman din ha ang nasod sa Kuwait. Di na ka sa to taas kay. Di na ka mobility sa imo amo. Unsay mo? Unsay mobility ba Erlinda? Daan okay raman to silantro. Okay raman to silantro kay di tihek og food. Malinga ko nimo kon magkaon ka didto sa Kuwait. To ana si Erlinda unsa man mobility uy. Di na ka mobalik siguro ni. Unya daan imo amo daan okay raman to silantro. Nganong naapil silantro? Bailisod man ron magbalay ko. Ron mahal materialis, labor pa. Karpintero pa pero hinahinay lang. Lisod gid ko bay, Jubi kay layo mi sa kalsada. Gibala di sa kanyon sa kanton. Unsay kanton hala nang hubog na roy mo. Olympia. Gibala sa kanton sa Iraq. Unsa may pupulpik nimo sa imong ligaya bay kana naka-pink ko uniform, pink uniform. Ako ba'y dugay na nagpalo nimo na apakas Kuwait primero nimong abroad aw kana in this lab murag sakto gid ron. kita gid ko nimo ba'y naaka Hong Kong. Gida naman ko ninyo malay nasod oy may untag makana gid ta na inyong kipangyaw-yaw nga mga nasod. Mingaw na ko diya sa babag bay amo ba nes asa makalapit sa babag. Unsa man kanang ako anang hatagag pagtagad na imo pagkamingaw diri sa babag itorti kas tibuok babag kay pwede ra jud. Pwede ra bay gasolinaheng motor ni dudong kubay itorti ka bay. Kuwait idol lami baya imo pagkaon dito. Ay mas lami ang pagkaon sa Pilipinas. Nara oh dara daay nga bangus giasin akong tibuok gabi. Yang giprito na. O sige, sige. Bay, vasaha pud ko. Unsa may ako vasahon nimo si. Asa man akong vasahon good? Asa man? Sige, pag-comment na diha kay akong vasahon. Ay Erin Vlog, mega love shout out from Julieta Baleros. Ay oo sa Kuwait ka kay nakita man ka nako mag-live mangaon mo sa imo mga kauban man good. Wa na, ulahin na Daligir, managtubag. Salamat sa pagbasa bay. Welcome by Endless Love. I mean, di na ka mobalik. O lagi nasabtan na to na ko ba Erlinda. Ay mong mobalik na imong mobility. Sa imuha ng kuan ba? Imuha ng keypad. Okay, daghang salamat ninyong tanan.
Salamat kayo. Asa naman to magpavasa, oy. Vasa sa pupo ba? Ay, asa man kadapit di ay. Nag-off na ko sa pupo, eh. Kalas kay battery. Wala na may nang lingkod, wala po nang hagis. Naay nang lingkod, sige lang maghulat og kuan, himala. Ikaw akong agency, mao ba? Asa man ka nga kuan si ay Kiki agency or si Inday Kabkab? Sa una ko sige lantaw kamo kauban imo igagaw si Rona. Mao ba Vilma Disena are nice. Thank you so much, bye. Salamat kayo. Wow, bangos may favorite. O lagi. Erlinda Paulo Olympia Caligri. Ano siya Caligri? Caligri pud nila no. Day amping diha. Thank you bye Olympia. Bye unsay balita adtong Pinay nga butang washing machine. Uy, jubidiloy, ambot laman ato uy, wa ko kasabot kay naaman puy post nga ang inahan man di ay nagpasagdan ang iyang anak ni Sud sa washing. Taga-asa ka ma'am? Anna, mao na ning pangutana haron. Prilen kanite taga Lapu-Lapu City Cebu ko. Hello ma'am, ming gabi diha, ming gabi pod pre. Kisya ni si pre. Pre-line? Wa na nalibat na ko bay, di na ko klaro. Bitaw bay. Sa ako ni Shell. O lagi sa imo lagi ng cellphone. May gabi bay Jili. Ugnay bonag. Na. La City in punto na ba ang takna sa kagabion sa Pilipinas. Murag usa na ko kauras diring naglingkod sa atubangan ninyo. Mananghid nagyug ko bay anale ka halabay anale, migalab shout out bay. Mula agro niya ko puhon di bay ha. Maluing Ginoo bay, mahawan-hawan ni akong balay bay. Kay perti pag yung gubuta in town bay. Oy, daghan pang hinalay mga nilabhan ako bay oh. Wa man ko'y kahalayan sa gawas. Na diri akong mga hinalay oh. Sabit diri magluto, naapod ta ng aso, pasag din na lamang, malimpyo lang. Asa naman to si Rona bay? Mo na pangutana, ko kahibaw, kapag uli sa amo. Pagbutan jud ang tao, naajud oy, blessing. Mao lagi bay Jili, ugnay, bunag, salamat kis mga blessing in town, mga gasyang nadawat sa mga halad. Daghang salamat in town sa mga kaluoy, makasingkasi, manggiluluyon, manggihatagon. Daghan kayong salamat in town sa mga grasya yung gihatag din ka na ako dako kayong tabang bay. Nakukuha na yung tanak kong labunon, napulo ka sako, siyam na lang kasako karon sa kasako ng akong nalabhan. In town, kaluoy, sino? Nawala naman na nga muyo na ko noon. Nauna sa si Kasyo di abay. Mao lagi ka remember ko nimo. Ato imuha come to me, come to you. Bye. Azia Kiss Villafania. Mao na kaya nga mo di man kay bawo mo English nang map. Manang mingon lang come to me, come to you. Ya ikaw po din taon. Baguhan ka sa Middle East. Makanganga in taon ka. Say come to me, come to you. Map di ay ito. Amping shout out mo with Wating from Sweden, original Trinidad Bohol, Philippines. Thank you bye Olympia. Na muraman og nangadji. Mo lagi daghang salamat taon sa mga grasyang nadawat sa inyong mga hala din ha in taon dakong tabang. Pero nagproblema pa jud ko ani akong page mga bay kay unom na kabulan in taon nga walay sweldo amo pa ni subayon og mapuhon. Kun naon sa in taon ni among page nga naa naman untay dollar nagpakita pero wala pa in taon gitagak ni Meta. Sa among mga palad in taon nga kinahanglanon na Meta nasila man mig trabaho diri sa Meta pero wala pa in tayo sweldo bay 5 na kabuwan bay. Nagantos in taon ang mga vlogger karon kay ang sweldo wala pa in taon gi-release. Panglaban na ba uy gabi na in town Jili daghan ang lamok mapaakan na ta mangugas ra ko. Daghan kay lamok dire dagko kayong lamok. Blooming man kaday kabkab. Pasalamat day sad kuno sa mga nag-order sa at mga miners nato sa Guri. Naayo na ang akong washing machine by na kompleto na ang kuan lawas. Nya tuwa dito day good evening dugay raman kong follower nimo pero di man ko nimo matagad. Sige man ko og tan-aw sa imong mga content sa Kuwait. Shout out day from Hinunangan, Southern Leyte. Uy, shout out nimo bay. Bay kinsa man ni taas kayo France Fiel. Shout out nimo bay. Uy, pasensya gyud kay bay. Wa na ko nabasa in taon ang imong mga komento diri sa akong live. Kay baling daghan ang mga comment mga bay depende ra gyud sa kuan mapiksan sa akong mata bay. Labi na karon medyo
Lain na gid akong pananaw bay, asak lapu-lapu bay. Di ara gid lapu-lapu bay. Kanina pa nagpaalam. Mao lagi mirian. Kanina pa nagpaalam. Bay, di ara ang washing akong gipaayo bay. Salamat si inyong pag-order og guri bay ha. Dara ang washing bay o nagpatong na akong labunon bay. Muna na next ko nga kuan bay tirahon bay. Unya ang katong hinatag tora bay, ang hinatag nga washing bay. Naraw daghan na sad kong mahinalay diha. Nara ang puso bay ako na ning gipakuan tambakan diri bato bay. Tag 25 ang sakos bato bay. Aron kuan po ni akong paglakaw diri bay kay lubong lawom kay ini diri bay. Lawom kay dira ang washing machine bay pinutos pag ina silupin bay. Salamat kaayo bay ha. Ako nang giplaster gibutangan ak tabla ng ilalom bay. Napa ni silupin bay bago pa kay bay. Silupin bay. Na ako'y manilaban bay naramong puso bay oh. Ang puso bay sigkawlo ng kuan bay. Dada pa akong hugasan bay oh na. Ala, akong hugasan wala pa ko maman. Ay, di ara na pay pakaon sa akong iro bay. Apay pakaon sa iro bay akong kuan diha kay daghang manok sig panuktok. Diha. Salamat kay bay nakapanglaban ang taong ko bay. Ra ko manilaban bay oh ako nang giplaster diha bay. Ra ko nag-ukay-ukayan bay hala. Nahinay lang bay, hala, gabi na, wa pa ko kapanghuklas. Namunek, giingon ninyo. Mga biin na, mahuklas ako. Hala ka, Diyos ko Lord, nagabina naman taanig tabi. Hoy, ginoo ko. Dara, batuan pa mi diri bay. Daghang balay bay, una, nagilak-gilak na rin silingan bay. Diri bay, diha libon, kaya na sa una bay. Nanay nindot kayong balay bay. May mga kalibunan pa rin diri bay. Wala pa itag balay diha, kaya panggabi na lang trabaho. Adto silingan nagilak-gilak na inyong kuan. Dapo ko'y bayabas diri bay, lami kay bunga bay, dapo ko'y daghang sili diri bay o. No, nay daghang bunga bay. Asa naman ron dan siya. Mapandol kita ni ron. Dai nakita nang ang mga sirbito na. Unsa? Tay patampa kay maligid dun ako. Tay siya muna sa ko kabatuan pa mi. Kabatuan pa ni amo abay. Kay tabakanan po pa ni bay. Bato pa ni bay. Isa pa ha. Ang kapayas akong giputol ang kapayas kay lalaki way pulos. Makuan sa ko hala. Time pa manghunaw sa di ko bay. Manguklas ko bay. Akong nilaban ara. Nakapin-an naman nilaban mo na sa kitsikimantag maritis gud. Wala pa man ko kapanghuklas. Oh, di apay akong kabinet ako ning brasan ug may kay grabe ka abog. Hala, dili ka na aswaton imuhang washing bay. Aw naa mami gwardiya diri bay. Naay gwardiya diri bay. Di basta-basta